Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Dili man ko tong pag-astorya na. Kana aside sa rapist, murag ang babae ba, murag dili nga i-take og tambal gitag. Murag take for granted to niya katong kanba. Kana issue, kanang nagpagamit siya. Anya kay naiuban nga kanang ang tension gid ripon. Kaya ang babae kanang na-tension nga kasi tagana kanang gusto niya ba? Kaya siyempre kainom paggamay ang babae niya. Kita din nimo kay ang iyang sapatos iya nagikarga niya na pa siya iwan sa iyang ilok niya katong gayon ang oras mao gitong oras sa tulo ka buok na lahi pa tong duha ka buok na dito pero isa ra dito sila. Pero anong gipatay man siya, sir? Ang batod kanang ang kan gid nila gipangitaan diha ang babae binuangan pa ang parte sa iyang lawas ba siyempre kini mga bayot dugay man gini sila magkan pero lalaki gid na sila mga lalaki. Hi, ma'am. Good morning. No, ma'am. Suffer di ba ni kada bulan? Ang sana no. Uy, Krista, badagan na siya TikTok. Patay na babae, ma'am. Lagi daw, trending dito rin ba? Tinding gud. Nag-TikTok po kayo sila tanan, no? Ano ito lalaki, uy? Yan, kayo. Yung mga bayot mo ko. Ayot Nakal gud. pa Ang dito. akong inuwa ko, basig nainggit sa iya or unsa wa. Yung babae siya. So, Unya, nakal pa itong singer gani? Si Siya. Claire. Babae. Oh, ang anak niya. Na Pente. Pente. Nila Pente. Paano na siya? Dugay naman na siya nga singer. Anak niya? Oh, ang anak niya na Isa sa mga anak. suspect. Nasuko siya. Ha? Suko kay siya. Ito yung anak mo. Kuhan siya na. Pagkakayanan lang ng anak na to. Huwag kayong mag-bash kasi hindi nyo alam ang punot dulo na nakikibash naman iyong kuhan. Wala mo gilain nga orasa nga gali ang kawan ng mga bayot manggod. Abi, pud niya siguro nagsalit po siguro siya kay mga bayot lagi. Wala kaya na sila nag-drugs, sir? Kay aside sa upat, walo, mamanto. Ma'am? Ang permente kawan sa babae, mga bayot gyud. Wag gilain. Pero nung posible pod kung kabalo na sila nga naay mga CCTV ang liyok sa mga bayot dili man pud kayo nga haras. Dili man pud na tension nga patkuan. Gipangitaan ang anggulo ba nga wala may lain gyud na nang adlaw sila man gyud. Siyempre ikaw suspect na sila. Sila ro may naa. Mm. May balato nila, masumong man yun siguro na sila. Ang mali lang dito kay ni isa nila wala gyud ni gawas ba ni ilang ikon ilang sarili. Mo ta yung sa pulis. Kung dili di sila guilty, magpakita kayo. Oo niya. Insulted ang side nila kung ito ba totoo o na. Kay kung dili tagaan sila 40 to ka days o months. Tagaan sila days, kung dili tagaan sila sumon. Nakauban, doon din sa trabaho uban. Ang friends niya, nagdala og friends mo yun na kuhan. Mga bayot rapod. Pero makita mo ganun no. Laki na eh. O lalaki sila pero mga macho baya. Oo. Ang mga bayot. Magapot po kayo. Makaingon dyan ka. Posible na isa diha nga paanggid ba. Bayot lang na siya pero nakapanday na. Kaya ang feel ba sa mga bayot no, lalaki gyapon na sila. Sir, murag nag-gang rape siya, anak. Nana gyud. Si before lagi siya gay murag ka nang ila talo-talo lang ng ban ba ko ikaw babae. Talo-talo lang ito mga bayot yung kaawan sige wala. Sa sobrahan sugod na kuan mo to nga ang iyang sarili na puno og kuan wala nakabantay na siyempre hubog. Ang yung mga tama man po, maski pag kita pag babae nga nahubog, hindi na lang ni mo hilabtan. Labtan. Oo. Ano di problema?
A few moments later. Another phone to bring you.